Hello mga bay. Asa man taan? Asa man ka Tita Maldita? Oh, kana. Okay. Hello mga bay, ang gikan sa Siraw, West 35. Naabot din sa Sugtungan na mista. Happy Fiesta Sugtungan. God bless sa family no, naabot mi diri. Ang tagbalay. Sige, nakauna mo mga anak. Oh. Na, si Inday. Day! Busak mo ka, Day. Di ako, gamay. Busog ito. Ali, iya. Uy. Dito kaya. Ay, mo na kuya, oh. Ta okay ra ni mainit ta gamay ta. Okay ra yan. Kay mo hilaw aja doy. Wala nang gamay ni. Datag ni kuya. Diet mo? Nasakto na. Kuya. Hala, ako kay busog ko. Kuyawan ni mo. Busog na akong dagan. Doon na, hinambog na si Karya, si Sinsya. Hinambog na si Sinsya. Masuko naman. Sawit lang, kinagkanto ko. Minangunaw mo? Namay niwa di ang kuwan. Lawa na kanon ta. Di, okay ra, Bing. Sakto ra ni Bing. Sakto bay sila ni ay. Di, si Kuya ra, kung dugang siya. Pero kami, okay na na, Bing. Ang sarap. Si Rapi told po daw siya. Ako si Rock Under. Ano kung gingon pa inon? Bin, ako pa inon mo bitag 12,000 man. Di, uy, makautot mo sa butan. Anak pa lang hindi, uy, kay sa usa ka buwa. Ayaw! Ano ba? Manaw ka na, sige raw ka. Best friend ni mo, Bing. Di na kita kaya ni Tita Marlita ra. Ha? Ganahan, manggod. Di prank. Sama na. Unsay painom ba? Dali yan. Mahal kayo lang. Singat at kita. Para unsa man tubod? Para patangkad. Para maluwang sa taas. O paniwang. Na, anak. Mawante yan. Kuya, no need na. Mga unta ninyo. Dito yung mga sudan diri. Ya mabayot na na. Mabayot na. Si Kuya, atong baby pabayot. Si Kuya, grabe na magkatiay. Ya, si Andrew may laki kayo. Pero magkaroon na. Si Andrew may nabayot na bali. Manood. Lalaki na magod, may tao na siya ba? Nagkakamahaya ha. Painom lang ko ng ulos masayan eh. Muling tanaw ka na ako. Ngayon yung mga bay na elitson din niya. Oh. Ano ba dito natin yung pula priya? Kita mo lechon ay sinugba. Ginatong sinugba dahil ginagmay. Big, kita kang ulan kay damo. Lechon ay. Di ka makapapicture dito. Na naman ni buko. Oh, sani. Ralph kira na Bing. Dili mabing mo. Adya sa tangan ni plato. Kaon na ka, Be? Ha? Nakukaon. Nagkaon na ka? Oo. Dakan. Wala ka sa tanin mo. Di ka matataw. Anong lagi ka na eh? Asa? Isasawad? Ako matay niya. Sili mo ka. Mura lagi ko nakamayon nimo dai bintulan ka. Di. Taga dili mo gud na. Ang ilang balay kilid sa kapilya. Alagi di. Pero abi ko bintulan ka. Bintulan ni Maprido. Wa. Kung siya ako ang sayo. Masalo din. Hindi ko babaw. Kaan, kaila si bibit niya. Sili, makakaon. Makamayong. Kaon dahil dua ko doon makakaon. Dali ya tayo. Dali ho. Sila sa sila. Huh?
kay Nana, size ko balik. size. Wa di mo yung wifi gini ha? Loy, lag kayo. Huwag money. Paglakaw ninyo kay lag kayo. Hindi, di mo. Hmm. Ang dito, kung anak din mo, wala yung internet. Gaayan, kasi wala internet. Naras ba kayo? Kasi grado ni ate. Credit. Ang grado na kuya. Eh, ato na lang ikuan. Aminim sila. Oy, ako. Kurot na ka na eh. Wapa ba yung anak yaw niya, Brett? Kaya daw, kay medal. About you, how? Dito ako eh. Sugod na na ulit ko, wala yung medal. Bis nga na noon ko, katuwa ko, dagang yung mga medal. Na, mulakaw na lang po ano eh, para mga medal mo. Natigom na dugar eh. Nagikan partinder. Ah, maulagi mo na naggan. Ay, ito imuha kay. Natigog yung din mo ba? Ah, dito, ganamit mo. Mas dito na to. Mag-18 na si ate. Hapit na lang magdibo. May kaya nga magsayo ta mga anak at mga anak. Marag, isuon na to. Kita kinamanguran. Tumlitat, ay kalmo dito oh. Nice. Ang balay niya kay David eh, nakajik. Oo, luyo ka, Jing. Tapad ka niya itong kusindana sa... Ah, mo to Ajing. Oh. Dito, loyo at tubig. Atong Nastong nga ako ah. wapa Hindi kayo. makabihin niya manakot mo. Di ba pa Dagan pa kayo na nagkut karon bing. Sige, mato kami. Wala ko magwala. Diyan to ko. Kung wa ni mag-ingon nga manakot mi, di man unta mi makapanagkot kay dulo ilang balay. Nage, ang gidata sa kuam. Dito na to dito oh. sunod ko? Mayo dito. Mayo dito tong plano no nga. Dini kita mo drop eh. At dito, panagkot ta. Kuya, pagbalik ilang niya, ayaw ang anak, ayaw, pagbalik. Ayaw ang anak ako, kuhan mo. Kuha. Time lapse sa gina. Ah, time lapse. Sunod, dito na kita matos balay, kita malitang. Anak, gusto inyo no? Matuloy na ikista, for sure. Na, dahil kasi mga tao, ano, normal day lang ba? Nga pitara. Girl, manunoy na lang kung manunoy ko na in 2 years. Great. Nya, igmamuni ka, sure ka, makasweldo din ka, no? Adili, ako na celebration lang ba? Dali. Ano to mo sa dali? Bakul pake. Hindi lang bigay next time. Okay. Ikaw nagaganon? Hi sa dia, hi sa... Ayun! Magic. Ayun lang, ayun nga. Nabang ang panapol eh. Nabang ang panapol. Saan ka pinapol? No? Panapol? Ay, bukan nga. Watermelon, mangguna. Pineapple, mo. Lubot. Bing, ikaw, Bing, nagkauna ka? What's up ah? Ma, pag ako ma. Dito ra, agi. Ay, minudo. Ma, napamunti ako mas na. Sana ko paginaw. Ano? Jesus Christ. Ang gusto ko aron mo na nalugaw kabaw. Ang tama niya. Suko naman rong ikanta. Likod ako. Nagduduki sa?
Suko na. Unya niya to dito ka na mo. Dulay ka. Ayaw na. Nigagi ni mo ni GK na naan di wa nilili bitaw ko kung na si P. Wa man si P kato mo nag-video kay sa gawas mo to ilang intros. Asa cellphone mo ya? Ya. Nadira ang TV, ito TV. Kuha ko na ka. Hindi, nakatulog ka sa iya. Oh. Si Kuan may nag-ingon si Silin nga mo to balay ni Fe. Ni AJK Limpangog. I-install sana. Ito ang mobile data. Ito ang sure ito. Manager. Ha? Isa ka mo. Sira West 35 Strawberry Farm. Bulak ni Alejandra. Bisag ba? Hindi kayo lang yung strawberry. Mo kuan unta mi. Timpol obliya kaso kuan kanang ulan. Nakusog ang uwan ay. Usog mo kayo. Dito gani unta. Timpol obliya og taps unta mo tuon. Wa na kusog ang ulan ni dangog dito. Di ta maka naog. Laos sa gulit. Next time na lang libre ra man to sakyanan bing. Nagadiya ako siya di ay. Sige na to nga what? Driver. Juan? Nara diya siya sa Joanna Homes Bing. Maong ilahos na lang mi diri. Katong nag-drive mo na sa Joanna Homes. Puti og ito miya. Duha man iyang ban. Oh. Oo, sa eskwelahan. At pang ba ang elementary school, ha? 5K. Depende daw sa kuan atuan. Pero ang kuan 4-5 daw yung pabayad. Upat inyong natuan. Pila gibayad nimo? Sa una raman to. Karon 4-5 man la pangayo. Si Mala, ngalayo. Pila tanan. Kaon niya. Kaya mo yun si Pia no, otak ibaw nga ra dai Diyos na ulo. Magkuan man ang tami. Diri set ninyo ah. Di. Wala po sa. Magkuan man ang tami. Ka, kuanjut. Bunob. Buntog na siya. Kuan man ang tami bing ang plano sa team katong Tulo ka Island. Nya lain mo kitugdam ko ba. Uwang to ko. Bugay uwan ang black kung tanggo. Di sila nangadlok sila. Muna mag-sign siya ba? Nga ba, na makatikalbog pala na itong mga Hadlok sa day, kusog ang bawd. kusog man ang bawal. Sway magud mi. Sa dito pura kami langin sa dito kanina. Oh. Nangin didi ay. Kaya uwan man pag Na-income na sa gaday. dapit. Nag-income na sa mo. Wala. Bago pa niya sila masugod. Asa ni siya? Asa ka day? Ako kami nagsusod. Pero nindot ka mo edit by Mirna. Nindot ka mo edit. Asas Marilo no nindot. Kung sa ikay ang edit ato katong tulo ka video nagtapad. May kayo may Sige, mga gamit. papel. Mga bata bawa na may gamay. Dagko na sa siya na. Dangko ng anak. Duha. Singan? Animo. Nindot to iya pagka-edit Marilo. Saya Tala. nagtala. Tala. Dako ng premium. Naman to premium. Saka Ryan. Nagada to premium nga 18k nga gold o pila tong cash 5,000. 8,000. Ikaw lang mag-group chat. Nagawag siya ato. Ito yung siya nga na. Entry niya. Pilian ba? Pilian. Entry to niya. Karoon kay. Nene. Mula iya may kinanindutan no. Taas mo si Marilo. Mula iya kinanindutan do. Siya daw. Tanawan ninyo yung tala. Kaya naka-sexy. Ni God. Hindi ko kaya. Nagbikini siya. Ito kasi. Ano siya? Gaya, huwag man sa kulihan. Bikini. Tayo sa hamra di. Huwag nililigaan ang mga bikini. Diin man siya to. Ang gusto din siya. Buwas. Huwag ito sa kayo.
Ano, layo ade, bahay kung marilo ka itong nakita, mas gaisano, no? I am the golden golden. Ingon siya, naadaw siya sa luyos gaisano, wag yung batas ang kalayo, ade. Nag-bike siya? Nagbayad ka Ano lang. sa Maricondon? Ang boyfriend Na may video nga kurog. Layo kay yung gibayad ba? Nasa ka na ko. Di, ano sa na? Uy, uy, uy. Bayan na to, ah. Yes, 100 yes. Tangan ko nga ba? Si Silin dito sa luyo. Straight to book, dito sa luyo. Ginupusit si Siling kay murag ka ng nindot pagkakuan ba sa medisina ba? Nindot iik. Indot o result o di siya mag-take sa medicine. Ang sakto jud. Dili bigyan na maghuman. Lagi dito kay ko. Di ka na ko ba niya sa ila or dito siya. Utay ko din. Di, diha sila lagi po. Tugtuwag siya. Mo bitaw to ng vlog ko sa ilahan itong balay. Dugay kay nahuwat iya pa kung ginabiyuhan akong tiil. Dugay na siya walang tiil. Ako pala ko. Namaisod siya limpyo ko. Virgin pa kay food. Wala na yung limpyo. Ako ra magkuan. Chef, gusto mo? Review ka. Samad pa lang hiluni. Ako magkukauban sa tayo kay Makinti mo sa ila. Dami. Sus nagpalimpyo day silang tingin nga gubang. Kay Isa man sila nagpalimpyo bi kay basigma. Bagan sa ta, kung asa na dito sila sa dito. bawasan sila dito nga nagkado siguro to. Wah, kiray. Kaya ka na kana laging ilang kuan. Pamintiyuran. Piting lugi Ang ang mga mga kada buwan, ang ibang every other week. Slim pa din kay sulod na. Hala nakapamista ko eh. Ay nagpista nakapamista. Ang gani. Kung ba na ikupay ka na ay gulong. Na ako bisita di ka wala kay di ka mawin kay pista. Ano yan? Di siya. Alam ko tayo kay uy. Kay ubig pa daw. Ubig pa. Bawal ba naman siya? Depende sa mga good sa. Daw ang mga tao di ako. Ngayon ka na big ka nang kahit sa sauna. Ano siya big tao? Ano ka na mo ka ng mga tao? Ako niya kay wag Mga ano daw, ano bang nagkot ba? Di mo ba ako? Kanang managpag di na, tanan taga diri no. Mustahin na po na. pwede naman ako. Kaya sabi rin ako may labog bata. Kuya Ali sa gudya. Kung nasa ang camera ya. Ipalihog ko kuan magbabay na ta kay taas na. Bye. Daghang salamat mga bay sa paglantaw. Yes.